50 ka mga sundao gikan sa Central Command o CENTCOM ang midonar sa ilang convalescent plasma apil ang usa ka babaeng sundao nga usaw sa Bacanaras human makarecover sa coronavirus disease. Ano ang report? Sunod sa Central Command, gipaambit sa mga sundao ang ilang dugo sa gipahigayong bloodletting sa pagkikalayon sa Department of Health Region 7, DSWD ug OPAB. Usa kanila ang nurse nga si Second Lieutenant Carla Kalang Ugadan kinsa midonate sa iyahang convalescent plasma human hingpit nga nakarecover sa COVID-19. Posibleng nakuha niya ang virus sa iyang trabaho isip frontliner sa tambalanan sa mga sundalo. After finding out na I am positive, actually I cried with my mother na, Mama, I tested positive and due to long hours of duty sa COVID-19 patients, hindi talaga maiiwasan. Giangko ni Ugadan nga dili malikayan ang kahadlok dihang una niyang nasayran nga positibo siya sa virus. Apan, ang suporta sa iyang pamilya ug mga kauban sa serbisyo ang usa sa naghatag kaniya og kusog nga mopadayon sa iyang tahas. A part of the job, and nung nalaman ko nag-positive ako, support from my family, from my colleagues, from my superiors were very overwhelming. Hindi nila ako pinabayaan, especially our commander, Lieutenant General Ancan. Adunay 103 ka mga sundalo nga midonar og dugo apan 50 lang ang plasma donors. Mato ni Dr. Jen Loriche, spokesperson for COVID sa DOH-7, nga dili lang taga-Sugbo ang matabangan sa plasma nga makulikta tungod kay aduna usay napadala nila dito sa kauluhan. Bintaha gani din sa Sugbo kay tiningob ang pag-donate sa dugo. Sanglit nakatapman sila sa mga ahensya sama sa CENTCOM, AFP. We are even very happy to inform our viewers nga even in Manila sometimes we have to send and answer a call kay nga naman sila sa dito naglisod sa kuha og convalescent plasma. Ang inyong kasundaluhan, we always look for the welfare of our not only for the welfare but also to the welfare of the civilian community around us. Kauban si Marlon Melgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.